Gikan sa long weekend, gipangandama na ang pagdasok sa mga sakyanan gikan sa probinsya pabalik dinhi sa Cebu City. Hinungdan nga pahimangno sa mga nagduma sa trapiko sa Southern Cebu, maghinay-hinay lang sa pagpadagan. Detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa miaging simana, nahuli kam sa CCTV camera sa Milanilla Command Center ang pagdaro sa truck ni karga nga gikargahan og mga construction materials sa duha ka motorsiklo, duha ka auto o usa ka mountain bike. Sa CCTV monitoring makita, ang truck ni karga nga gingong kusog na kapadagan misuway paglihay sa SUV nga ni-cut-in siyang atubangan. Apan gingong nawad anong kontrol ang nagmaneho sa truck nga midaro sa mga sakyanan. Maayo na lang nga nakalihay ang motorista og nakaangkon lang og mga minor injuries. Samtang kining duha nahuli ka mosab nga na disgrasya. Human midaspag ang motorsiklo sa multicab o ang laing usab nga motorsiklo ngadto sa usa ka tricycle. May na lang nga nagsulob sila og helmet hinungdan nga bisan sa impact wara maangol og nakadanyos lang sa ilang mga nadasmagan. Dako kay katabang gyud no munang kita di kita mohonong pag si panakop aning helmet kay dako jud kay katabang ang helmet labi na sa tong pag maniho sa motorsiklo. Matod ni Antigua nga sukad Enero hangtod Abril nitala sila og dulaan sa 300 ka mga aksidente sa dan. Diin sinto ni binta ni ini naglambigit sa mga motorsiklo. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.